Puerto to Alae. So tara, let's go. Tara, ang dalan. Right, ano to sa Puerto.
go. Let's proceed. Pila na? 14 minutes ba? Nangyari na ito eh. 13 minutes? My goodness. Full lagi. Ngit-ngit na kayo guys. Abot na to guys sa Alae. Lah nila. Practice. Usog mo dyan ang dagan ba? Siguro kinabrihan na na. Alright. Welcome to the province of Bukidnon, municipality of Manolo Fortich Bukidnon.